Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug nga kagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa makausapan ining taknaa sa gihapon kami nagapasalamat kanimo nga hangtod karon padayon pa dinhi sa kahanginan kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangini o Dios kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon. Panalangini usab ang tanan nga mga nagapaminaw. Unta magdala og panalangin kini silang mga kalag ug ang naminaw imo Ginoong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa amo nga gipangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, kini ang ato ning basahon ni daghang salamat kaayo Brother John sa inyong programa dinhi sa kahanginan kay ang ako nga anak nakabigyod dugay ng panahon kapila na sublii og Bible study wa gyud mi desisyon pagbautismo pero dinhi sa inyohang programa sa sige niyag paminaw ni kalit lag ingon nga wa nagyo rason og katarungan nga dili ko magpabautismo kasabot nako. Salamat kaayo Brother John, si Brother Nuni di ay ni ang inyong igsuon. Okay, daghang salamat, good news na sa desisyon sa imong anak nga kananaang magpabautismo na. Doon na magoy mga tinudlo nga panahon para sa kinabuhi sa tao. Doon na bitaw ko'y kaila kay suod kaayo nga kananaang Adventista pod. Unya pailob ra gyud siya ang iyang bana wa gyud ingon nga kananaang di man sad iyang bana maldito, di man pod manglutos. Pero di ra gyud magpabautismo. Pero iya ra gyud gagikinabuhian, giampo niya sa Ginoo. Wa pod niya ing na iyang bana nga pabautismo na. Naghuwat ra gyud siya nga mo desisyon iyang bana. Within 41 years, usa pa ni decide iyang bana pagpabautismo. Gisay na ganang 41 ka tuig. Dugay na. Nga dili lang ta kahibaw gis kahigayonan. So ang imong anak kapila na Bible study wagin mo decide pagpabautismo pero sa naminaw din sa atong programa sa radyo ni desisyon ra gyud nga wa na di ay umato pa niya wa nay rason nga dili siya magpabautismo kay kasabot na gyud siya. Okay, salamat ana, that is a good news, no? Niya ang Ginoo panalangin sa tanan nga naas ilang hunahunag kasing-kasing mo alagad sa Ginoo. Okay, ato ning basahon. Salamat Brad John sa tinaw klaro ug hapsay kaayo ang imong pagpasabot sa tubag sa pangutana. God bless Brad John. Gikan ni kang Ninong Doming Bunukan. Salamat sa inyo diha Ninong. Maayong gabi ninyong tanan dinha. Ninang Purit, ni Ma'am Ethel Bunukan, Ma'am Daisy Bunukan, ug ni Dong Dominic. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan, no? Okay, ato paning basahon. Bahin anang bunyag sir amo manggod nang na
makita nga dili gid unta angay ang bata bunyagan pero mao manggod sad ang mga pamaagi sa amo nga simbahan ang bata maoy bunyagan. Okay, mas maina anya ni amanin magkahaom maning usa. Unya sir kay paagi na ato lang ning dublihon no paminaw lang mo kay niya mo ni atong tubagon ron ha. Unya sir way man nga ang bata dili nyo bunyagan kay dili man mo makakwarta. Mao ni ato karon nga tagaan og kuan tagaag higayon sa pagtubag. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pang ano sa di pa mag-iban og pipila ka mga text message di as iyong ang cellphone ato sa tan-aw ng ato monitor og diinigikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digon salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Kung asa mo mong nahimutang karong gabi na, gina-welcome mo na mo higala nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Panahon na nga pwede nang maka-text mo nga rin na mo o pwedeng rin mo sa comment section ipaagi higala inyong mga mensahe kay ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe ninyo nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. O diya sa gihapon among ipahinumdom sa tanan nato mga viewers, mga followers sa atong program nga palihog atong i-share mahigala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa parang daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo sa mga tubag nga atong gihatag sa mga pangutana. So ato nang i-share nga to nila ang ato nga programa, no? So thank you kaayo. O niya ato nang sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan. Okay, ato nakita dinhi si Sister Nana or Gimari Kalapuan. Salamat Sister Gaymarie sa imong pag-send og tulo ka mga heart og tulo ka makamot nag-pray. So thank you kayo sa paglab nimo og pag-pray kanunay sa ato nga tulumanon. O niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby og Kuya John. So good evening Sister Ginaline. O niya pod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsuunan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless po nimo diha Brother Ronilo og sa imong family diri sa Bugos City. Okay, niapod si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love og pag-pray Brother Rufino. O niya po si Million Silasol. Salamat po sa pag-pray o paglab sa ato nga programa. O niya ato po nakita dinhi si Brother Richard Berden Velarde. Mayong gabi mga kapaglaom. Shout out sa akong nanay Selvia Berden Velarde Silver sa Escalante o sa tanang naminaw dalaygon ang Dios. So good evening Brother Richard. O niya po si Sister Leslie Ihapon ang iyang mensahe. Kuya John, good evening. Si Tata Di Aini nakahinumdum pa kanako kuya. Okay, kahinumdum pa ba kuno kasi Brother John? Si Leslie Ihapon. Okay, nahinumdum pa Si pero Tata kuno ni siya. murag nahinumdum pa man ko pero ug makakita ko nimo personal murag di na ko kaila kay gamay pa makatos una nya karon hamtong na ka murag na ako'y sipiat gyud nga di ko kaila pero nahinumdum pa ko. Okay niya si MGB Bangkali. Hello Brother John o Brother Libby. Gatan-aw na pud ko diri sa Camotes. Okay, salamat Si kayo. Brother More na sa Lower Himensulan, San Francisco, Camotes. Brother More, thank you. Thank you. Bangkali. Okay, Yes. thank you kayo. O niya po si Sister Rose Otsia. Ang iyang mensahe, mayong gabi sa inyong duha brad. So good evening, Sister Rose.
Anya niya po si Irene Vasquez Selig, watching from Quezon City. So good evening, Sister Irene. Anya niya po si Brother Nurlan Pagal. Good evening, Badlib o Brad John. Mugrit di ay ko og happy listening sa akong bro Filimon Berdida og sayang family diha sa Look, San Remigio, Cebu. God bless us all. So good evening, Brother Nurlan, og sa tanan natong mga kaigsunan o kahigalaan diha sa Anapug, San Remigio. Anya niya po si Plinius Jezebel, Nanay Jolita ni. Okay, salamat kayo si Sister Jolita di ay ni. Anya, siya God bless ninyo. So may gabi din mo diha, Sister Jolita Tagalog, no, diha sa Camotes Island. So salamat kaayo sa kanunay nga pagsunod sa dinis sa ato nga tulumanon. Anya niya si Irene Vasquez Selig. Mayong pagpaminaw sa akong mga ginikanan dinha sa Tikaw, gikan sa inyong anak si Irene Vasquez Selig ni. Okay, Sister Irene, please ko sa imong complete name o address kay nangayo magkag-Bible nga Cebuano. Ako nang hulaton para mapadala diha sa imo ang Cebuan Bible kay Tagalog maghana diha gyud di ka kakitag Cebuano Bible. Thank you. Sa Quezon ni siya si Irene. Yes. Okay, niapod si Sister Lynn of Keria. Salamat po sa pag-send og heart o kamot nga nag-pray, Sister Lynn. So God bless you and your family. O niya po si Sister Ela Lipalam. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Sister Ela. O niya, good evening po ni Brother Johnny dia. Ngadto nga sa inyong family, no, mayong gabi diyas mabuli. Masilingan na to diyang naminaw atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi na usab ninyong duha sa istasyon, Badlib o Brajon, og ingon man sa tanang mga tigpaminaw. Ako lang igreet og maayong pagpaminaw sa pamilya ni Brad Pedring Carabio nga taga Kinatarkan, uban siyang asawa nga si Bibi Carabio, kay midawat na sila og Bible study diri sa Mayho, Bituon, Daan Bantayan. Salamat, God bless. So, okay, good news na ninong. Oh, kanang mga Carabio, familiar kay nako na mga apelyido ha. Nya may gabi inon na Brad Pedring Carabio og ni Bibi Carabio. So padayon mo Brad og tuon sa pulong sige no kay mga tigpaminaw po din sila Brad John. So good evening yung tanan diha. O niya po si Pedro X Dro. Maayong pagpaminaw sa akong tatay Pedro sa Nailon, Pedro Nailon Senior. Kanunay naminaw kada gabi. So salamat kayo no. Mayong gabi Brother Pedro Nailon Senior. Salamat sa makanunayon nga pagsunod o pagpaminaw sa atong programa. Ani ato ning tanaw higala ang pikas nga screen ato sa ning basahon ang mga higala nato nga mga nag-send og heart, nagpasabot nga gilab atong programa og mga nag-like sa ato nga programa. Aron sa tas mga nag-love, nag-send og heart. Niya si Lynn of Keria, niya po si Neljon Bersero, Edward Generias, Ronilo Itang, Joan Del Sarol, Enilia Saga, Dilarama Abayon, Leonides Tayom Somalinog, Ela Lipalam, Lovely Elosorio, Ka LR Vlogs, Chari de la Cruz Nugas, Irene Vasquez Selig, Jennifer Ribida. Ano niya po si Rose Otsia, Luel Nodalo Estrira, Jedel Peritos, Ayan Kevin Dorotan, Elmudam Flores, og Senana. Okay, muna ito manakita nga nag-send of heart. Aritas mga nag-like sa ato nga programa niya si Brother Rufino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Basilio Tero, Notarion Jr.,
Judith Pipito Baring Store, Gerardo Lobitania. So good evening, Dali, brother. may gabihin nyo diha dali. Loloy. Og ni Pastor Randy Suson des Australia. Salamat sa pag-view dali. God bless ninyo tanan dali. O niya po si Randy Sanupaw, Nathi Disamparado Tadlas, William G.R. Mainit, Anisito Priscilias, Edelberto Rina Somalinog, Giovanni Inganyo Bayo, Roy Lisa Sayod, Leslie Ihapon, og Meliods Silasol. O niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-send og heart og pag-pray dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning tanawon mga higala ang ato nga messenger alang sa mga kaigalaan nato. Ako sa i-insert Brother Libby. Atong Sabado dito sa Danau na nakigsulti sa ako nga nahibalag niya nga nabautismuhan sa ato nga ang ato listener ba nabautismuhan sa radyo ato miagi pang Sabado pod. No? Si Carlos Giango diha sa Pilid, Danau City. So Brother Carlos, salamat sa imuhang kuan, salamat sa imuhang pagpaminaw o pagpalantaw sa atong programa unya ni bunga gyud sa imuhang desisyon sa pagpabautismo, no? Salamat kayo Brother Carlos Giango. Okay, ato ning tanawon mga higala ni si Jenny Rama Fermin sa Negros ni. Sa kuana siya sa Victory sa kanana ang minapasok Calatrava Negros. O niya po si Sister Florida Amores Sigarino. So good evening, no, Brother Remy. O niya, belated happy birthday. O niya po ang mga kaigsunan na to, Dias Babuli nga naminaw karon maayong gabi. Thank you also Sir Matthew Anderson for sending heart to our program. Sir Matthew, I highly appreciated for you. Thank you so much for being nice and thank you for viewing tonight. God bless you and your family. Kanya niya po si Brother William G.R. Mainit, Nathaniel Pamilara. So good evening, Brother Nathaniel. Kanya niya po si Ternana, nagsendi og heart mahigala. Kanya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Ato po nakita si Sister Hinley Ibo murag sa Balanbani. Kanya niya sad si Sister Ginaline Lumuntad. Ayun siya din maayong gabi Sir Libby. So good evening Sister Ginaline. Yan niya po si Brother Rufino Moreno. So thank you kayo sa inyong pagpakiguban. Yan niya po si Brother Ronilo Itang. Thank you po. Salamat sa pag-send og heart Brother Ronilo. Thank you kayo. Ato tahigalas pagbasa sa okay. Ato nililio ng ato nga tikas nga antong keypad. Okay, wala pa mga higala. So, padayon gyud po mo sa pagpadangat o mga mensahe kay atong pagabasahon dinhi sa ato nga programa, no? Atong isalot karong taon-taon. Anya, adto sa ta mga higala sa pagbasa sa pangutana nga mao'y atong tagaag tubag karong gabihona. Anya, atong ginaawhag atong mga kahigalaan nga kadtong ganahan muhatag og dugang tubag sa pangutana. So bantayan niyo ang pangutana anya send din mo og mensahe diri mga tubag ninyo. Pwede sa mga number namo ni Brother John. Pwede din sa comment section nato sa Facebook, no, sa DYCM Bugo Adventist. Mura na i-type niyo higala sa inyong Facebook DYCM Bugo Adventist mo. Upper din ni atong programa. Anya palihog lang pod. I-like nato ni, i-follow nato. Anya, aron ma-updated ta kanunay sa ato nga programa, no? So atong ihatag ang panahon ni Brother John sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabihon na. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta kay katong gihisgutan nato kagabi manggod nga pangutana unya gipaluap ni, no? Nya baligduha la ni ron ang kuan ato nga
Balik duha ni karon atong reaction maning usa kining usa ingon niya nga mao man gyud na sir ang pamaagi sa among simbahan nga bata ang bunyagan. Unya kining usa kay way man sir nga dili ninyo bunyagan ang bata tungod kay dili mo makakwarta. Okay. Dili na maoy rason o hinungdan oy nga dili bunyagan na mo ang bata tungod kay dili mi makakwarta. Kay bisan pa manggani na kanang mga dagko nga nagpabautismo ug naa mo din hay kaila susiha kuno og gibayran ba nila ang ilang pagpabunyag or pagpabautismo. Ha? Dili na maoy rason ngano nga ang bata dili na namo bunyagan or bautismuhan tungod kay dili mi makakwarta. Kay bisan pa og kanang dagko na nga nagpabautismo wa man in taon mi ana makakwarta. So siharagon na ninyo kanang nagpabautismo. Ubay-ubay naman gyud ni ang mga tawo nga nabautismuhan dinhi sa atong programa. O bisan pa kanang mga tawo nga wa magpaminawan sa atong programa nga gipanghandwa gipang Bible study-an sila, pangutan-a kuno og duna ba sila gibayad sa ilahang pagpabunyag or pagpabautismo. Karon niya kung ato lang gyud sundon ba ang proseso ang nakaapan manggod sa atoa ingon ani nga maghimo ta og atong kaugalingon ba nga mga pamaagi nga dili ta mosunod sa pamaagi sa Dios. Kana bang inato-ato na lang ba? Ha? Kung atong tan-awon mangyod, bisan pa sa sinugdanan, bisan pa manggani sa mga tao nga gikuha ni Moises didto sa Ehipto, ang record nga ang atong mga ginikanan sila gibautismuhan sa kang Moises og sa dagat. Kanang pulong mga ginikanan hamtong na. Oh, unya sa panahon ni apostol ni Juan Bautista, wa pod si Juan Bautista nagpangbautismo o nagpangbunyag og mga bata kay ngano lagi dili man na maoy kananang insakto kay ang bunyag para na o bautismo para na sa mga dagko. O niyaw atong tan-awon ha dinhi sumala sa Mateo kapitulo 3 ato ning tan-aw dinhi nga panahon sa kuan ni Juan Bautista pagbautismo ini atong tan-awon ha sa 3:5-6 kinini dinhi sa Mateo nag-ingon og nangadto kaniya ang katawhan. Tanawag yun ha ang kana bang mga bawat lusok sa mga pulong inyo nang tugkaron inyo nang sabton kay aron pod nga ang gipasabot diha sa Biblia maoy makuha ninyo dili kay ang inyo lang kaugalingong pagsabot. Niya nag-ingon dinhi og nangadto kaniya ang katawhan. Wa mag-ingon nangadto kaniya ang mga kabataan. Kay kung gisulti pa dig mga kabataan meaning gagmay pero katawhan meaning dagko. Oh, nag-ingon dinhi gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Oh, Jordan. Unsa may niya dinhi tubig kay suba man ni siya. Meaning wa gina sa wisik-wisik nga dawag og sprinkling or pouring kanang bubuan didto sa suba sa Jordan. Og didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Ang gibautismuhan ni Juan Bautista kadtong mga tawo nga gikan sa Jerusalem, sa Judea ug sa mga kasikbit nga mga lugar nga dapit, nangadto kang Juan Bautista didto sa suba sa Jordan. Og matud pa og didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Kinsa tong mga tawo sa panahon ni Juan Bautista nga iyang gibautismuhan? Kadtong mga tawo nga nagsugid sa ilang mga sala
sulti ekonomi diribe, kanang bata puhay pa magyud na, maglanit-lanit pa magani ang panit sa uban ana bunyagan, ang uban na ay mga pila pa lang kabuan gikan sa pagkahimugso, kanana ang gibunyagan, gibautismuhan. Ang pangutana karon mao kun ato ning nuntan subayon ni kadtong mga tawhana na nagsugid sa ilang mga sala, bikuno ang bata unsa may sala nga iyang ikasugid aron siya bunyagan o aron siya bautismuhan. Wala. Dili tungod kay aron tungod kay di mi ka kwarta, maunang dili na muna bunyagan o bautismuhan, dili na mo'y tinguha og tumong namo. Kay wa man na gyoy record sa Biblia nga ang gagmay nga mga bata bunyagan or bautismuhan. Tanawa ha, kung imong tan-awon ra gud dinhi sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16, pamatii ha ang giingon dinhi sa Marcos kapitulo 15 kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16 niya og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Asa iwali? Sa tibuok nga kalibutan, iwali ang maayong balita. Unya, ang gisulti din ni Jesus, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Kanang word nga mutuo, naana sa gamayng bata, kung imo siyang sultian o walihan may tungod sa pulong sa Ginoo, makasabot ba siya? O kay makasabot siya, mutuo siya, naana sa bata ang pagsabot, naana ang pagtuo, wala. Kay ang maayong balita iwali ngadto sa makasabot na. Kay kanang nawalihan nga nakasabot na ug mutuo siya unsa may iyang gituhuan, kanang iyang nadungog ug nabati, kanang giwali, maunay iyang tuhuan. Mo nang inguri ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ingon niya anak kaklaro, dili pa man nimo ang bata makonsidered nga naa siya pagtuo. Unya ang bautismuhan kadto mang ning tuo sa nadungog niya nga giwali ang maayong balita. Pamatii ang pamahayag baya ni Kristo. Sumala dinhi sa gihisgutan sa kuano Mateo 28:18 og kinini ang ngadtos 20. Nag-ingon si Ginoong Hesus nag-ingon si Ginoong Hesus, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ngadto sa tibuok nga kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita nga magatudlo kanila. Tanawa, ako ra gud ning klarohon dinhi. Kay gingon Hesus nga kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Munay giingon ni Kristo. Unya nag-ingon siya dinhi sumala sa kining gihisgutan din di sinusunoy, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an. Tanawa, himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Sa inyong paghuna-huna ba og pagsabot kanang gagmay nga mga bata, matun-an na ninyo? Masultian ninyo na, mapasabot ninyo na sa pulong sa Dios? Ang gisulti dinhi, og himuan ninyong mga tinun-an. Tun-an, Bible studyhan. Unya, ka-Bible studyan animong gamay bata. Unya, dinhi niyang tinun-an ang tanang kanasuran. Sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsay ibautismo? Human matun-an? Human ba Bible studyan? Mabautismuhan sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero bago sila bautismuhan, unsa mahimuon? Nag-ingon din is 20, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa tong bautismuhan? Katong gitudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Bikuno, huna-hunaan ninyo
kanang gagmayng bata inyong pabunyagan na matudloan ba ninyo na sa tanang gisugos Ginoo? Inyong katudloan ang gamayng bata may tungod sa napulo ka sugo nga gidili sa Ginoo ang pagbuhat og mga larawan og mga linilok. Gidili sa Ginoo ang pagyukbo sa mga larawan ginilindok, inyo nang ikatudlo. Gitudlo ninyo na nga dili paggamiton ang ngalan ni Jehova nga Dios pasipala, o inyo nang katudloan nga wa man na intaw kalibutan ang bata nga gamay. Unya dinhi ang bautismuhan kadtong natudloan sa pagtumas tanang gisugos Ginoo. Tudloan nimo nas na po kasugo, tudloan mo sa adlang ipapahulay, tudloan mo sa pagkaon, gawa na itugot sa Ginoong kauno ng baboy, o niya, huna-huna ako no aber, dili man na nyo katudloan, o niya, ang gisulti din kadtong bautismuhan sa ngalan sa Mansa-Anak o sa Espiritu Santo, kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo, dili gyud na mahimo nga ang gamay nga bata katudloan na sa pagtuman sa gisugos Ginoo kay wa pa man na siya gyoy alimuhaw, kay wa, bata pa man gyud kaayo. Ug unya mahitungod pud ni anang inyong gigamit ba kanang gitawag sprinkling or pouring, kanang wisik-wisik, wala man sad na og dili man sad na makita sa Biblia. Ang bata di gyud makita sa Biblia gimunyagan. Unya ang kana sang pagwisik-wisik wa apod. Kay ngano man kung imong basahon ang Roma 6:4, nagingon busa pinagis bautismo gilubong kita, malubong ka na ang wisik-wisikan ra ka, bubuan ka. Amo na ang gisulti ni James Cardinal Gibbons dinhi sa libro nga The Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Supak yun mo sa Biblia. Unya ni wisik-wisik ba di ay ni pamatiin ninyo ni ang gihisgutan dinhi sa Mateo 3 13 ngadto 16 ingon dinhi ang sultian nini ang bersikuloha si Hesus naghatag og pagsulundan sa bautismo. Og niadtong panahona si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Tanawa, apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako maang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan og ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Og si Jesus mitubag ka itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini sa tibok nga pagkamatarong. Og siya mitugot na lang. Misugot na lang si Juan. Unya niya 16. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Naunsas Ginoong Hesus, mihawas. Kanang inyong wisik-wisik, kanang inyong bubo, maghawas na. Kuana lang kanang balansiha, ayaw himo ang makigbatok mo sa kamaturan nga niya sa Biblia. Hinumdumin ninyo nga kung musunod mo, mualagad mo sa Ginoo, ang paghukom sa Dios madayon. Og dili mo musunod, og di mo mualagad sa Ginoo, madayon gihapon ang paghukom sa Ginoo. Kamo na diha ang maghuna-huna, magbalanse. Kung musunod ba mo o dili, kay musunod mo dili, ang paghukom sa Dios madayon gyud na. Unya ni si Jesus sa nabautismuhan mihawas man say digi kas tubig. Unya ato kuno ning basahon gisgutan sa buhat 8. Usa ka tawo nga ginganlan og eunuko nga usa ka alaga dito sa reyna sa Ethiopia nga mao sa reyna Candace. Miadto siya sa Jerusalem. Unya kaaron sa pagsimba, pagbalik niya nagsakay siya sa kalisa, nagbasa siya sa Biblia, sa balasahon ni Isaias. Wa man siya kasabot. Ang Espiritu Santo misulti kang Pilipi nga naitaw nagsakay sa kalisa, wa kasabot siyang gabasa o kuyugi. Unya si Pilipi may bagat dito sa Gaza. Unya sa diha nga may bagat siya, may pasakay. Nangutan na si Pilipi sa kananaang eunuko, kasabot kasi mong gibasa? Saom na ko pagsabot ini og way magpasabot nako. Unya nagingon dinhi. Og si Pilipi mibungat siyang baba. Mane buhat 8:35-36. Kini ang 37. Unya kanana og 38 kung basahon diha.
og sa naging uri og si Felipe mibungat siyang baba og baba og ang maing balita may tungod kay Hesus iyang giwali kaniya nga diha mosugod sa maong bahin sa kasulatan. Og sa nagpadayon sila sa pagpanaw niabot sila tubig og ang eunuko ingon tan-awa anay tubig usa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo. Tanawa sa panahon gyud sa ni Felipe gani sa panahon nila wa may bata dako na. Sa nagpanaw sila, layo na kayong ilahang gigikanan, nagkakita silang tubig. Ingon sa maong eunuko, tanawa na tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Kamu dinhang nakadungog o nakabati na, kanunay naminaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may makaulang sa inyo, nganong di mo magpabautismo? Ha? Ingon sa eunuko, na sa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Ingon sa Felipe, og si Felipe mingon kung ikaw nagatuo ban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo. Og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristo mong anak sa Dios. Og misugo siya sa paghunong sa kalisa og silang duha, si Felipe ug eunuko nanaog ngadto sa tubig. Tanawa nanaog ngadto sa tubig. Dako naman ang eunuko di man bata. Naog ngadto sa tubig og iyang gibautismohan siya. Ug sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Felipe gisagdaw sa Espiritu sa Ginoo. Ug sa nakahawas na gikas tubig, musalir ining puntuha ang inyong wisik-wisik ug bobo. Wala. Kay wa man na giusar, wa man na gigamit sa una ng wisik-wisik. Kay ang ila iunlod magyud. Tapos sila, ha? Nga bautismo, mihawas sila gikas tubig. Meaning diha gyud sa daghan nga tubig munang gisgutan sa Roma 6:4 pinaagis bautismo ilubong kita malubong ka ana naang kuha man na ha wisik-wisikan ra ka bubuan ra ka mga kaigsuonan ayaw mo pag-usik og panahon ayaw mo pag-usik sa kahigayunan himuan ninyo ang desisyon sa hustong desisyon sa pagpangalaga sa Ginoo kay ang panahon talitapos na gawas pa nga duol na tapuson sa Ginoo ning kalibutan na wa mo kahibaw og asa kutob ang inyong kinabuhi. Ha? Wa mo kahibaw. Tan-awar gud. Sa adlaw gabi nagdagandagan go sa kuan, dagandagan go sa dinhis karsada maadtog Medellin, maadtog Daan Bantayan, lungsod Medellin, Daan Bantayan, maarig San Remigio, maarig Ciudad Bugo. Daghang mga disgrasya akong naagian nga mag-question mark akong una-una nga kining namatay nakaalagad baka nis Ginoo na tan-awa ra ka usa ka batan-on nga dunay kinini ang kuan duna di ay unta kunutoy kasabot kay estudyante ang uyab unya sa may landong dinhi sa kuan ni kana na nga dinhi paingon nga Risbugo naagian ako ug unya ning kuan siya kay nag-text sa iyahang arion sa Bugo kay sugaton kahaog unsa sundoon nag-text ning urong diha daplin sa karsada unya diha kadaplin ra gyud kaayo pero giunsa man siya gidaro sa wingban patay una-unaa ka unya di ba nato siguro ang atong kinabuhi unya di ta magpasiguro sa pagdawat sa Ginoo di ta magpasiguro pinagis pagpabautismo kay ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan di mutuhok man sa silot. One time nakasugat kog disgrasya dili gid ako nasaksihan lang ba nga nag-checkpoint ang nga pulis diri sa kuan diri sa kanang may dayhagon ubos aning taytays dayhagon nganhin na padung nag-checkpoint pulis to sa Medellin by the way. Salamat gyud sa mga pulis des Medellin, San Remigio ug Daan Bantayan kaning inyong nindot gyud kay sir ang inyong prinsep doon na moy road courtesy. Padayonin na sir, I very appreciate sa inyo gyud nga kuan nga friendly kaayo mo diha sa karsada. Thank you kada adlaw, kada checkpoint niyo maagian ta man gyud mo kay kada adlaw man ko nagdagandagan. Well, nag checkpoint ambot og naunsa tong nagmotor wa baka to'y lisensya o kaha wa bay rehistro ang motor pero bag-o man ang motor tan-aw ko sa kakuyaw gyud niya ning kalit siya gyuton karon kay kusog man ang dagan pod sa pick up maayo gid niya pong pagkabunal
pagkasakam. Karon kay nahando siya rispikas ang kuan pod, ang kanang ban pod, aw kaduha gid siya maigo. Ang ban nalargo dito sa tindahan, nasold sa tindahan ang naong sa ban. Ang tao in tao nadugmok, patay. Diha sa kamatayon, di na gyud ang tao pa makapangalagad sa Ginoo. Dili na makapaminaw sa pulong sa Dios. Asa man siya makapaminaw, sa buhi pa. Sa unsa siya makapangalagad sa Ginoo, buhi pa. Karon kay buhi ka pa, himoa ang desisyon sa pagduol, pag-alagad sa Ginoo, pagpabautismo na. Ngano man? Tungod kay ang bautismo, kabahin ka na sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kabahin ka na sa imong kaluwasan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Well, daghang salamat. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw sa natinawan na ninyong mahuna-huna. Brother Libby? Okay, dugang salamat, Brother John. So, ato ning tanawon mga higala. Niya si Yukafin Huwok Team. Pangutana, kinsay pangalan sa pastor sa SDA nga nang bautismo ni adtong 16th century sa panahon ni Martin Luther. Okay, di pa mi kasulti kay nianang mga panahon na wa pa pud mi mataw, wa pud tunamo makaila tong pastora. Basin og ikaw na tawo na, unya nakaila mo, aw nakahibaw gid sad kay sa ngalan to kay kami wa mi kahibaw. Okay, ato ning tanawon sunahan niya si Belinda Lohira Tirana, niya si Christy Layon sa Argawanon. Salamat sa pag-pray o pag-love. Niya po si niya po si Silver Mayong Gabi DYCM Bugo Adventist, Brad John Dehito o Brad Libby from Escalante City. Niya po Gabi tanan taga Escalante nga naminaw sa atong programa. Miss na mo nako diha gyud kay dugay-dugay na wa nako kabisita diha sa Escalante City. Niya po si Pascualita Calusor. Mayong gabi ninyo, Brad, og sa tanan nga naminaw sa maing balita, hinaot ang pulong karon motuhop sa kasing-kasing sa naminaw. Igsoon Kuling, salamat kayo sa inyong pagpaminaw unya nila sa Tatay Esteniano, no? Na mga lumapak, tanan mga kaigsunan diha, daghan kay salamat sa inyo. God bless. Yan po Nelia Omulon, mayong gabi Brad John ug Brad Libby. Yapos Dwight Loor, mga brad, na ako'y pangutana ingon mo sa tanang relihiyon kamuray maluwas kay gasimba mog Sabado. Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga kamuray maluwas. Salamat. Okay, ayaw pag butang-butang Loor, wa gid mi mag-ingon nga sa tanang relihiyon kamiray maluwas kay ang nag-angko na ng silaray maluwas kanang iglesia ni Manalo sama nimo. Ang kaluwasan, bantay sumala sa Tito 2:11, gihatag para sa tanang katawhan. Nya nganong moingon man kami ray maluwas, ayaw pagbutang-butang kay ang mo lagi na inago sa imo, tarungan na ang imong baba nga nadaot kay kung magpataka ka nagsulti, mobalik ra na sa imong agtang apilon pang imong tangkugo. Kay wa gyud umumi magsulti anang kamiray maluwas, kaluy-an kapaunta sa Dios nga matarong nang wa matarong nimo nga panghuna-huna. God bless. Okay, niya si Dong Sensor Sumalinog. Iyon siya, I'm watching your program ninyo, Manoy. God bless. So, may gabi ni mo, Dong Sensor Sumalinog. Kanya niya po si Gina Gonilamos Larisma. Salamat po. Niya po si Merlin Darder. Naminaw manmipads kada gabi. So, thank you kayo, Sister Merlin. Niya po si Jojo kayon, salamat po Brother Jojo sa pagpaminaw o pag-send og heart. Niya po Sister Miding Diheto, may gabi ni Mr. Miding. Niya po si Sister Ninfa Villacasten, salamat po sa pag-send og heart. Nga nukad po ni siya sa
Cadiz City. So ato ta higala sa pagtan-aw diri sa pikas nga screen alang sa mga nahidugang palihog sa Brad John ang katong pangutana giyon sa to pag hanay niya. Bragduha man to ka Ang pangutana. usa Brad Leben siya nga mao magidnay paagi sa among simbahan sir, ang gamayng bata maoy bunyagan. Unya ang ikaduha, why man sir nga dili mo mobautismo og bata kay dili mo makakwarta? Okay, thank you kaayo no. Anya ato ning tanaw higala nga ang mga nahidugang nga nagtan-aw sa tong programa. Niya si Oliver Kengijin, anya niya si Brother Jenny Reyes, anya niya po si Lourdes Nulia, Edwin Iscario, niya po si Sherwin Orsal, Aileen Katarig, Juvenal Jams Punay, niya po si Brother Jojo Cordoba, Chel Notario Aragon, Elpidia Curo, niya po si ato rin tanaw ng uban dinhi si Jennifer Arrividad. Niya nakita po nato si Brother Jidel Peritos. Aritas sa Pikas Mahigala, aritas mga naglay kay daghan-daghan po na hidugang. Niya po si Miss Soliam Arsolon Moralde. So niya po si ato yung tanaw ng uban. Niya po Junior Nueva Claves Tits Arisby, niya Brother Juni Mainit, Randy Sanupaw, niya po si Aniceto Priselias. Ato po nakita din si Giovanni Enganio Bayo, niya si muna mga hinugang nagtanaw higala sa ato nga programa, no? So thank you kaayo. Niya tutos paghatag og dugang tubag sa pangutana mga higala. Ang pangutana naghisgot sa mahitungod gyapos baptism kagabi mao man sad gihapon to. Pilimirong punto ingon siya nga ang amo god ilang bautismuhan god ang bata sa ilang relihiyon. So atong gisusina kung naabatay mabasa sa Biblia nga ang bata bautismuhan kay ato base maginato sa Bible. Nya ang pangutana gipadangat din ato yung konsultahon na Biblia kung supported ba sa Bible mga higala. Sa Biblia bisan ang mga scholar nagpamatuod sila nga wa gyud mabasa sa Biblia nga ang bata kanang gitawag infant bautismuhan. Wa gyud mabasa sa Biblia anak. Ako tong gipangbasa kagabi ang mga pagpamatuod nga nagpamatuod higala nga dili og wa gyud mabasa sa Biblia nga dunay bata or gitawag infant nga gibautismuhan. Sama sa atong gibasa sa Doctrinal Catechism ni Stephen Kinan sa page 184, iyon siya dili makita sa balaang kasulatan nga dunay usa ka bata nga gibautismuhan. Kanang infant dili mabasa. Gani ato putong gitan-aw kagabi sa Google, pamatuod pod no text in the Bible pod nga nagsulti nga ang infant bautismuhan. So wa sa Biblia. Kanya ang baptism sa infant higala gimugna lang na sa iglesia. Gimugna lang na sa simbahan nga wa sa Biblia. So nagpasabot kay wa sa Biblia, binuhat ragyo na sa tao mga higala. Gitawag dag tradisyon ning tumaw kay wa man sa Biblia. Kanang pagtulunan nga wa sa Biblia gitawag nagtradisyon. Pagtulunan nga nimo sa tao ug si Ginusos nagpahayag siya sa Marcos 7:9. Kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay inyong gipanudlo ang mga pagtulunan nga mga sugo nga hinimo lamang sa tao.
So useless man daw God ingon sa Ginoo ang atong pagpanudlo kon ang atong gipangtuman mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Magitudlo pagtulon sa tao, gituman pagtulon sa tao, useless lang ang atong pagsimba niya. Siya man gyud nagsulti ana. Kanya mituo man tang Ginoo. Kanya siya nagsulti nga useless atong pagsimba ngadto sa Ginoo kon ang atong gitudlo o gipangtuman mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Wa may mabasa sa Biblia ang dunay infant baptism, so nagpasabot nga useless lang kung kana mo'y atong tumanon. O munang ato ning gibasa, ato ning tanaw ang Biblia nga wa gyud diha mabasa sa Biblia nga dunay infant baptism. Ang bautismohan noon kadtong mga tawo na nga nahibalo na sa kamaturan. Ako bitong gipangutana ang Google ang requirements before baptism. Gitug-an din he. Okay. Aniya po si Danilo Agimat Dave, no? Salamat po. Okay, ato ning tanawon ra gud dinhi sa Google. Ako ning gi-search og sulay. Unya ang gisulti dinhi gala may tungod sa baptism. Ang gitug-an dinhi mo dinhi before baptism, individuals generally need to demonstrate a sincere faith in Jesus Christ. Sa di pa ko na bautismuhan, kinahanglan ang bautismuhan, generally, nagkinahanglan siya nga ma-demonstrate ang sincero nga pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. Kanang bata ang taon nga infant, wa pa nay kahibalo, inosente pa na, naa ba na, dili na. O di ang sa pagod, igo din nga, repent of their sins, makahinulsol ba silang sala? Wala sana sa mga infant, and make a public confession of faith, o gihimo dayon og publiko nga confession iyang pagpakita sa iyang pagtuo. Many churches also require participation in baptismal class or counseling to ensure deeper understanding. So muna kalabanan dyan sa mga simbahan, mga iglesia, gi-require nga kinahanglan nga ang kadtong magpabautismo mo under siya sa baptismal classes, counseling on ya deeper understanding on ya Bible studies na higala. Ang bata in town pa mo na o imo nang i-apply kaning atong gibasa ni sa Google, dili gina mahimo sa infant mahigala. Mahimo lang na sa mga dagko. O niya sa buhat 8:12 ang gibautismuhan, mga taong giwalihan, gitudluan, o niya sila jud mismo silang kaugalingon may desisyon nga sila magpabautismo tungod kay sila nakasabot sa pulong sa Ginoo. Okay, wa naman tayo higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong temso. Magamputa, amahan namon is kita saan sa mga langit. Salamat o Diyos sa imong mga bililhong pulong. Magpabilin kay sa panumduman, magagiya ka na mo tanan, tagudya ka nimo, kaya magisalig sa ngalan ni Ginusos nga manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope, o kaninyong tanan ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Kini inyong mahigala.